Good day everyone and welcome back sa ato ang video tutorial sa mathematics. So previously sa ato mga video tutorials atong nahibaluan ang mga klase-klase nga mga numero ug ang 4 fundamental operations nga gigamit nato sa mathematics. Sa una, naatay addition. So kung mag-add ta og mga numero, say gagmay lang nga mga numero like 5 plus 4 this is equal to 9. So dali ra kay no para sa ato o bisan pa sa ato mga estudyante no dali ra. If we have single digit numbers. So may kag single digit numbers isa lang ka numero no. So say 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9. But the struggle is real sa ato ang mga estudyante pag dagko na nga mga numero ang atong i-add. Say for instance add 546 and 341. So, problema na gagayni para sa atong mga grades 1 and 2 nga mga estudyante. So, kini nga video tutorial karon magahisgot ta paun sa i-add ang multi-digit numbers. So, unsa nang multi-digit numbers? So, ang multi-digit numbers mao ang mga numero nga mag-involve na og duha ka digits or more, say 10, no? Duha na siya ka buok. 58, 743, and 3,202, no? So, daghan ng mga digits ang involved sa usa ka numero. So, gikan sa ating example kanina, if we're going to add 546 and 341. So, importante kaayo kung mag-add ta og mga dagko nga numero, kabaluta sa ilahang place value. So, meaning, kabaluta sa place value sa mga digits sa kada numero. So, karon, no? Ang 6 ug 1 are ones place. Ang 4 are tens place, duha ka 4. And then 5 and 3 are in hundreds place. So, pag-add na to ani mga numero ha, ato ni silang i-grupo pag-otro. Ni si grupo na to pag-otro, no? Ato lang siyang ihanay pagsulat wherein ang mga place value sa kada digit sa ilahang numero magtungod, no? So, we'll do it this way. 546, 341, and then atong dalon ang plus sign. Now, so plus, and then we have horizontal line. Ang kanang horizontal line, maunay magtug-an nato nga ang number ubos ana mo'y gitawag nato og answer. So, sa mathematical sentence, kaning horizontal line mao ni ang equal sign sa atong mathematical sentence. Okay? So, karon ato na lang tawo no, nagtungod na ang ones place. Kada numero, we have tens place and hundreds place. So, importante kayo nga, nagtungod na siya. So, ato nang i-add according to the place value na kada sa numero. So, magsugod ta og add, gikan sa pinakatuo, padulong sa pinakawala. So, in this case, we have 6 and 1. So, we add 6 plus 1, this is equal to 7. So, atong isulat ang 7 ubos sa kanang horizontal line. And then, sunod na pud ta nga digit. So, we have 4 plus 4 is equal to 8. So, ato isulat ang 8 diri sa ubos. And then, last number, we have 5 plus 3 is equal to 8 as well. So, therefore, 546 plus 341 is equal to 887. Oh, so mas dali kay siya lang tawo, no? Mas dali ra siya solbon. Okay, so let us have another example. Find the sum of 1,232 and 376. So again, atong isulat pag-utro ang 1,232 in this way. And then, since we are asked to find the sum, buot pasabot, no? Ang operation nga atong gamiton is addition. And then, we have 376. So, 376. And then, the equal sign. Now, take note, ha? Make sure nga ang mga place value sa digit sa kada numero nga given, dapat magtungod siya. No? So, we have the ones place, the tens place, the hundreds place, and the 1,000s place. Now, sa ikaduha na to nga numero, 376, di ba walay tungod ang 1,000s place. But in this case, no, don't worry, that is just understood nga naa kay 0 diha. O, dili na to na pwede butang-butangan kay tungod kay nabakante ato na lang pong dungagan nga number. No, pag naa na siya bakante, no, sa place value, that is understood nga 0 na siya diha. Okay? So, let's add, no? Sa gikan sa pinakatuo, the ones place, so 2 and 6. So 2 plus 6 is equal to 8. And then next is 3 plus 7, which is equal to 10. Now take note,
sa pag-add na to, there is a 3 ug 7, ang ato ang sum is 2 digit na, di ba? O unlike ganina nga tagsa-tagsa ra ka digit kada add na to. So karon nahimo na siyang duha, and dili na to pwede nga isulat ang 10 diri sa ubos because as you can see, ang space nga dapat sa sum ni 2 ug ni 3 na occupy na ni 1. So unsa may atong buhaton now? If you are going to add two numbers in this manner, and then ang sum nimo is 2 digit, ang kanang number sa pinakatuo mo nay atong ibilin, no? So in this case natay 0. So ang 0 ato nang ibilin ug ang kanang 1 ato na siyang isa ka tungod didto sa mga numero nga atong i-add sunod, no? Okay. Like this one. So ang mahitabo now na kay 1 na sa taas, no? Kay ang katong 1 diri sa 10 ato magisaka, so na kay 1 plus 2 and then plus 3. So ganina 2 ug 3 ra man nato tong i-add nya, kay naa may 1 nga gi-carry nato sa taas, ay apil nato to siya og add. So ang mahitabo na karon 1 plus 2 plus 3 is equal to 6. Okay? Now, diri sa 1,000's place, di ba kay wala man kay tungod, no? So ato lang inaog ang 1 kay 1 plus 0 is just 1 ra man gyapon. So inaog ra nato ang 1. So therefore we have 1,232 plus 376 is equal to 1,608. Okay, very good. So let us have this last example. 78 plus 998. Now, take note, basin matingala mo, no, kay ang given una nga number mas gamay kumpara sa ikaduha nga number dako, no? So don't worry, unsa nga pagkasulat atong i-practice nga ug unsay gisulat diha sa given, kana lang pod ang atong sundon. So let's write 78, no, plus 998. Now, if you're going to write it in this way, make sure nga ang katong mga place value sa digits nimo sa kada numero dapat magtungod to siya, no? Let's say 8 for 1's place, 7 and 9 for 10's place, and then we have 9 for 100's place. So take note, wala tay 100's place dito sa 78, but that's okay, no? Sa ako nag-iingon ganina, that is understood nga 0 na siya diha. So adding this one, magsugod ta sa pinakatuo, we have 8 plus 8. So pila man ang 8 plus 8? That is 16, no? So sama na sa kong ginaingon ganina nga duha naman ni ka-digit ang ato ang sum. So atong ibilin ang kanang pinakatuo nga number, which is 6. Then ang kanang 1 ato na siya isaka dito sa taas. Itungod na to na siya, kaya pila to siya add sa mga numero nga atong i-add sunod. So saka ang 1 dito sa taas tungod ni 7 ug 9. So now you add 1 plus 7 plus 9. So pila man naron? That is 17, or duha na pod ka digit, diba? So mao ra gihapon nga process, ibilin ang rightmost number, so 7, og isaka didto sa sunod nga atong i-add, no? Isaka ang 1 tungod pod diri sa 9. So mahitabo, inana na siya og dagway karon, no? So we have 1 plus 9 na karon, which is equal to 10. Now, take note, no, ang last na to nga pag-add, ang sum is 10, but ayaw nag-i-carry ang 1, no? Kaya wa naman tayo lain nga number nga i-add, so mao na siya ang final nga answer. Kaya wa naman tayo lain number nga i-add. So we have 1,076. So therefore, 78 plus 998 is equal to 1,076. Okay, so I hope you get it, no, ang process sa regrouping. So ingon ana lang, no, ingon ana lang kadali mag-add og mga dagko nga numero. So let's practice, no, sa mga ginikanan nga naay mga grade 1 or grade 2 nga mga estudyante, kindly guide them, no, while watching this video. So let's have number 1. First, you add 345 and 678. So pila man ang sum? Okay, ikaduha, 72 plus 2,901. Okay, so that's all for this video tutorial. So we will have another set, no, of video tutorial sa sunod. So ang pagkasunod paghisgutan nato mao ang subtraction of multi-digit numbers. So happy learning everyone. God bless and keep safe. Bye.